Hello again guys, welcome to a new video and a short one again guys. Karon guys, mag 3 weeks na nag project yapon ko guys. So continue sa project sa trabaho kay perti lagi yung bisiha sa kuan guys, busy kay sa kuan guys ba? Busy kay sa mga project. Tapos maayong buntag Pilipinas, maayong gabi Canada. Karon guys naata sa ORCT rooms guys, usa na sa pinaka high tech guys, or sure I call it hybrid room. Kay kini ilang kuan guys, kini guys hydraulic ni siya guys, ari ibutang ang pasyente tapos pwede ilisan ang beds, ang size sa beds guys. Tapos mo po na ilang machine guys, mo na pangpatulo guys, gas machine nila, mo na gamit sa mga usa sa gamit sa anesthesia doctor. Tapos back in days po, wala siya ay x-ray machine, magtawag sila x-ray tech. Karon na siya x-ray machine guys. Mo kuan siya guys, kining machine na guys, mo tuyok ni siya guys. So 360 degrees mo tuyok ni siyang x-ray machine. So usa ni sa pinaka hybrid room OR theaters guys. Duha ni ang usa human naman. So as always, I double check everything. Tapos muna ilang screen guys, monitor na nila guys kana. So yeah, the same thing guys, wall, vent, and then ceiling guys. O ilang screen guys. O tapos muna ilang gamay na opisina guys. Ari po ang tech, x-ray tech o ang mga doctors guys. So mapunay uban nilang mga gamit guys, o kini tapos kini control ya po ni sa x-ray guys. Kaya bag-o ra po ni siya na humans guys, gi-update ni nila siguro more than a year now. So the circulation, so muna yung ako na pong gibuhat ang sahog guys. Magandang sahog guys. So sino na po kayo guys. Muna guys akong kuhaan guys, kay busy lagi kayo guys. Pasensya mo guys nga mag-vlog ka party sa trabaho kay ka-catch up ko guys. Sinaw na kayo. Lahi ni siyang klasiha sa floor, sa ubang floors kay kini siya guys, rubber floors ni siya guys. Usab sa kuan pa guma guys ba. Yeah, so dili na lang nato ni dugayon guys kay napakoy kuan umanon pa na akong mga trabaho. So salamat sa pagtan-aw. Stay safe, stay home, be healthy, be wise, stay calm, stay active, stay healthy, and I'll see you next time guys. Peace out.